Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Paradyo Bombo! Kabombo, oras sa itong Sibiana, doon kita ay alas 6 punto ng taknas buntag. Kung karoon niya, pagsubay na usab sa mga nagriyang uluhan sa mga balita, karoon nga buntaga. Ang top story, hugot nga gikontra sa Malacanang ang matud pa, spin gikan sa pipila ka mga kongresista. Balita lokal, problema sa howling o kulang sa ekipo, nakapalangan sa pagkolekta og basura sa Dakbayan. Balitang nasyonal, ibuan ka mga bar examinees ang sayo nga nahiabot sa 14 ka mga lokal nga testing centers sa tibok nasod. Balitang internasyonal, bagong ipanganak na hilakip sa tulok nga namatay sa pagpangatake sa Russia sa Ukraine. Balitang espesyal, panty, gihimong mahalon nga hair accessories sa usa ka Japanese fashion brand. Balitang negosyo, gipirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12252 nga nag-amyenda sa Investors Lease Act. Balitang sports, Camila Anthony o uban pang NBA o WNBA star gipasidunggan sa 2025 Basketball Hall of Fame. Alang sa balitang showbiz, Ann Curtis spotted kauban sila Tilda Swinton o Karina sa Espa sa event sa Seoul. Mga kabombo, sa kaminuto na kalabay sa alas 6 ang taktas buntag mga kigsunan, may buntag sa inyo ang tanan. Welcome sa ito ang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw karong Lunes, sa 8 ng bulan sa Setyembre 2025. O galang usab sa itong Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kigsunan, nadunan kita 108 days na lang ay ang Pasko. Nakagkikan sa News Information Center sa Bombo Radio Davao, kinyong mga tigbalita. Kini si Bombo Bianca Cruz. Kinausap si Bombo Limualdwero o karong ano pagsubay na usab sa detalye sa ito ang balita o kung sa ito ang top story. Hugot nga gikontra sa Malacanang ang matud pa spin gikan sa pipila ka mga kongresista nga nagtumo nga isimang matud pa ang isyu sa malusong nga flood control projects corruption o ipasa kini ngadto sa executive branch ang mao nga mga tulubagon. Wala nagustuhan sa executive branch ang matud pa spin sa pipila ka mga house members labi na ang plano nga ibalik sa malapas Department of Budget and Management kun DBM ang 2026 National Expenditure Program. Sa usay statement, nagpasidaan si Executive Secretary Lucas Bersamin o gisultihan niini ang House of Representatives nga motubag sa panawagan sa malapas sa publiko nga full accountability sa mga malusong flood control projects human sa nagpadayon nga 2026 budget deliberations. Gipaniguro ni Bersamin nga dili tugutan sa mga miyembro sa kabinete ang bisan unsa nga pag-atake sumala pa sa mao nga integridad o reputasyon sa executive branch o bisan pa mga unsa nga paningkamot nga i-hostage sumala pa ang proseso sa budget sa mga pampolitikanhong nga teatro. Giawag usab sa Executive Secretary ang Kamara nga adunay full accountability sa ilang mga miyembro sa investigasyon nga igang gisugdan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa matud pa malusong flood control o uban pa ang mga ghost projects. 3 minutos na nakalabay sa alas 6 ng takdas buntag mga kabumbo o karon na pagsubay no usab sa detalye sa atong balitang lokal. Nagpabilin nga dakong hagit sumala pa karon ang operasyon sa garbage collection sa syudad. Gumikan matud pa sa limitadong ekipo o kalisod sa agyanan padulong sa magtuod landfill. Matud pa ni Engineer Lacandiwa Orculio, ang acting head sa Environmental Waste Management Division, 153 ka mga garbage trucks sumala pa ang ginapadala matag adlaw. Apan gumikan kay usa lamang ka bulldozer ang ligong nagagamit, malangan sumala pa ang dumping sa mga basura o guman usahay usa lamang makabalik ang mga trucks sa landfill. Samtang ang duha ka bulldozer ang ginaayos, samtang duha pa ka mga bagong units ang ginapaabot. Dugang pa ni Orculio na mahurot na ang 370 ka milyon nga pesos nga pondos garbage collection
reduction na budget hangtod karong Setyembre. Gumikan nini kinahanglan ang dugang nga 132 million pesos din 90 million pesos nini ipahinungod lamang sa gasto sa hauling. Gisay-say usab sa opisyal nga gumikan sa kadaot sa dalan ang mga garbage trucks mapugos nga moagi sa Los Amigos nga nagdugang og 54 kilometro sa ruta o nakapasaka sa gasto sa operasyon. Bisan pa man sa kalisod, ipasabot ni Orgulyo nga padayon gyapon ang serbisyo og wala nay kalangan sa pagkuha sa basura sa mga nagkadaiyang barangay. Kumatos ang usa ka buntis nga gilang nga si Chenny Rifamonte, 42 anyos, human nga nahulog gikan sa gisakyang motor niini didto sa KM5 Matilapang, Davao City atong nakalabayng adlaw. Base sa testimonya sa mga nakasaksi, kalit lang matud pa nga nahulog ang biktima samtang nagbiyahe. Una nang gisugyot nga posible nga nalipong kini. Apan gibargon sa pamilya nga ang hinungdan sa insidente mao ang elevated og dili pantay nga kalsada nga giagyan sa motor. Hinungdan nga na out of balance og nahulog ang buntis. Dali kini nga gidala sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC. Diin gihimuan og emergency cesarean section aron maluwas ang bata. Ang bagong panganak karon na naana sa maayong kahimtang nga samtang ang inahan padayon pa nga ginasuportahan sa ICU ug hangtod karon wala pa gyapon nakamata. Patay ang usa ka 17 anyos nga batan-on human nga nalambigit sumala pa sa aksidentes kadalanan dito sa kilometer 77 Barangay Tubod, Bansalan, Davao del Sur. Pasado alas 7 ang takna sa kagabion kagahapong adlaw. Giila mao nga biktima nga si alias Raydel, residente sa Lower Kilometer 80 Barangay Dolo, Bansalan. Subay sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan samtang nagpaliko matud pa ang usa ka Toyota Hi-Ace Grandia padulong sa Purok Bayanihan Street kalit nga mibangga sumala pa motorsiklo nga Rusi nga gimaniho sa biktima ngadto sa tuong bahin sa mao nga van. Sa kinagagiingon nagimaniho ni alias Reynaldo, 49 anyos, residente sa Susa mga barangay. Dali usab nga gidala sa mga otoridad ang batan-on sa Davao del Sur Provincial Hospital apan nagideklara kini dead on arrival sa mga doktor pasado alas 7:47 ang takna kagabi. Nagalingtong ang usa ka ambulansya samtang nagbiyahe paingon sa Davao Regional Medical Center kon DRMC sa Tagum City kagahapon hapon Domingo. September 7 kasamtang tuig diya sa KM64 Barangay Pandapan, Tagum City. Base sa report sa MDRRM Mawag Quick Response Team, gikan pa sa Tandag Surigao del Sur ang ambulansya o nagdala kini og comatose patient padulong sa DRMC. Apan matod pa sa inisyong nga investigasyon, nawad-an na og kontrol ang manibela ang driver, hinungdan nga misaray og natumba kini kilid sa dalan. Aktig nakaresponde ang mga otoridad og gitagaan dayon og first aid ang driver ug ang pasyente nga kaparehong naangol. Human ini gidiretso silang duha sa DRMC Tagum alang sa dugang nga atensyong medikal. Gipahimangnuan sa City Environment and Natural Resources Office kung sentro ang katauhan niya doon ay dako nga papel sa kalimpyo o paglikay sumala pa sa pagbaha samtang gisugdan na ang information campaign ni kabahin sa No to Single Use of Plastic Ordinance. Matod pa ni Engineer Lacandiwa Arcolio Sab, yes, acting head sa Environmental Waste Management Division, yung ordinance sa dili pa total o kung na dili pa total ban sa plastic o dili regulasyon pa lamang kini nga nagkinahanglan o permit o bayad alang sa mga establishmentong gamiton pa kini. Gisay-say nini, yang pinaka-epektibo nga sukod sa ordinansa makita lamang kung responsable kung responsableng sundon kini sa publiko. Dugang pa sa maong opisyal nga gidasig karon sa sentro ang mga residente sa simple nga practice sama sa harap ko linis ko o paglimpyo sa mga kanal o gutter aron malikayan ang pagbaha. Matod pa sa opisyal nga dili tanan kalsada makaber sumala pa sa street sweepers busa. Importante ang kooperasyon karon sa komunidad o alang sa kinatibuk ang katawhan. Giila sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD Region 11 ang ilang tumong nga makaapekto sa Oktubre ang pag-apud-apud sa 2.2 billion pesos nga emergency cash at transfer kon ECT alang sa mga pamilyang apektado sa low pressure area kon LPA sa rehiyon. Ang tabang pinansyal gituuhang makatabang aron makapalit ang mga benepisyaryo og pagkaon, medisina o uban pang importante nga panginahanglanon samtang nagabangon usab ang lokal nga ekonomiya. Base sa datos sa ahensya,
569,147 ka pamilya ang naapektuhan sa tulo ka probinsya sa Davao Region. 168,873 sa Davao del Norte, 217,784 sa Davao de Oro ug 182,149 sa Davao Oriental. Sa pagkakaroon, 270,175 ka mga benepisyaryo na ang nakadawat sa maong ayuda o pinansyal. Gipahayag ni Regional Director Ruilo Dalilis Aradanas nga kabayan kini sa digital shift sa ahensya aron mas paspas, limpyo ug transparent ang proseso sa serbisyo publiko. Sa gihapon, giila sa DSWD11 ang importansya sa maayong koordinasyon sa lokal nga mga opisina aron mapadayon ang hapsay nga distribusyon hantod makumpleto ang target na payout. Ginusad sa Davao City Police Office kung DCPO ang Eye in the Sky Patrol Operations Barangay 23 Quezon Boulevard, Davao City nitong kagapong adlaw. Gipangunuhan ni Police Colonel Manan Moarip ang acting City Director sa DCPO aron nga ipakita ang tinod sumala pang katungdanan sa kapulisan sa pagpanalipod o pagmintenar sa kalinaw o seguridad sa komunidad. Pinagi sa aerial patrol, mas klaro og tataw matod pa ay makita sa kapulisan ang layout sa lugar og mailhan ang mga dapit nga nanginahanglan og mas hugot nga pagbantay. Ang teknolohiya naghatag sumala pa og mas lapad nga pananaw nga dili mahimo sa ordinaryong foot o mobile patrol. Matod pa sa DCPO ang maong inisyatibo dako ug tabang sa pagpalig-on sa ground patrol operations labi na sa pagpugong sa mga posibleng krimen o sa paghatag usab og dugang kasigaruhan sa mga residente. Agabombo 11 minutos na nakalabay sa alas 6 ang takna sa buntag mga gigsunan og karon pagsubay na usab sa detalye sa atong balitang nasyonal. Libuan yung mga bar examinees ay sayo nahiabot sa matag 14 mga local testing centers sa Tibok Nasod alang sa unang adlaw sa 2025 bar examinations nga paghimod sa tulo ka adlaw. Gipayag sa Supreme Court nga gihimo sumala pa maong bar exams nga dungan sa kadayang testing centers aron nga himo nga mas accessible og hanay ang proseso. Sa University of Santo Tomas, Maynila, usa sa mga testing centers nahiabot nga mga examinee pasado alas 5 ang taklos buntag o gisugat sila o suporta silang pamilya o mga higala. Sa datos usab sa Supreme Court nga gipaambit ni Associate Justice Amil Lazaro Javier ang chairperson sa 2025 bar exams nga 86.7% sa 13,193 admitted examinees ang mitambong sa unang adlaw sa examination. Gikumpirma sa Bureau of Immigration kung BI nga nakabalik na sa Pilipinas si retired Police Colonel Ruina Garma ang kaning General Manager sa Philippine Charity Sweepstakes Office kon PCSO nga giimbestigahan sa pagkalambigit niini sa drug war ni kaning Pangulong Rodrigo Duterte. Ang utok usab kuno sa pagpatay kang kaning PCSO Board Secretary Wesley Barayuga kaniadtong tuig 2020. Nahiabot si Garma sa Ninoy Aquino International Airport kon NAIA gikan sa Los Angeles, California. Kinumduman nga migawas sa nasod kaniadto si Garma ato sa investigasyon sa matud pa nga pagpatay sa war on drugs sa kaning administrasyon kung diin nailakip ang pangalan ni Garma sa mga panghitabo. Sa House Quad Committee Inquiry, gibutyag ni Garma nga gimanduan kini sa Pangulo nga namangita og usa ka officer aron himuon sa tibuok nasod ang Davao isip model sa war on drugs. Adunay reward money sa matag mapatay sa drug suspect. Apan nababaga ni Garma sa mga otoridad na sa California, USA kaniadtong Nobyembre 7 tuig 2024 gumikan sa kansilado ni ining visa. 5 ka bulan na nakalabay sukan nga naaresto si Garma magipayag sa abogado ni ini nga nangayo og nahisgutang og asylum. Sa unang higayon sulod sa 124 ka tuig may bisita nga kasamtangan justices ang kasamtangan justices sa Supreme Court sa probinsya sa Sulu aron nga opisyal nga markahan ang pagsugod sa construction sa Hall of Justice sa nasutang probinsya. Gipangunahan ni Chief Justice Alexander Gismondo ang delegasyon sa Supreme Court kauban sila si Senior Associate Justice Marvic M. B.F. Leonen o ang mga Associate Justices nga si Joseph Lopez, Japar Di Maampao o Jose Midas Marquez. Mainiton silang gisugat sa Sulu Governor Abdul Sakur Tan II, ang Vice Governor sa Abdul Sakur Tan o si Sulu First District Representative Samir Tan o Kusog Tausog Party List Representative Ayman Tan nga may pahayag usab og pasalamat sa makasasayanan sa malapa sa pagbisita
sa mga justices. Iyahang mensahe gikanayon ni Chief Justice Gismundo ang pagtukod sa Hall of Justice ang dili lamang pisikal nga struktura apan simbolo sa mas makatarunganon, mas lig-on ug mas malaumong nga kaugmaon sa tagasulod, kundi ang panagbingkil ang masulbad pinagi sa balaod ug dili sa kagubot. Nailakip usad sa pagbiyahe si Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity Secretary Carlito Galvez Jr. kauban mga justices gikan sa Zamboanga padulong kana sa sulo sakay sa duha ka mga Black Hawk helicopters. Mainito nga gidawat sa Filipino community sa Cambodia si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kini ang unang agenda sa Pangulo sa iyang tulo ka adlaw nga official state visa sa Cambodia. Napuno sa kalipay o katawanan sa pagkiginabi sa Pangulo. Nahiabot ang Pangulo kauban si First Lady Liza Arneta Marcos. Gisugat kini sa mga opisyal sa Cambodia gikan sa airport. Pipila sa mga aktibidad sa Pangulo ang pagbaton og bilateral meeting kauban ang Cambodian Prime Minister Samdech Moha Borvora tipadayhon manet alang sa pakiglig-on sa relasyon sa Cambodia ug Pilipinas. Nanawagan ang Philippine Coalition for the International Criminal Court kung PCICC ngadto kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. og sa bag-ong pamunuan sa Philippine National Police nga tagan sumala pa og dalan ang Commission on Human Rights nga makakuha og access sa police records nga dunay kalabutan sa libuan ka mga biktima sa extrajudicial killing sa pakigbatok sa kontra-droga sa nakalabay nga administrasyon. Kini human nga nahukman sa Korte sa Police Colonel Dante Lubos nga gumikan sa pagpatay nga kang Ryan Dave Almora sa Pinoy-anan nini sa Baguio City kanitong 2016. Nanawagan usab ang grupo nga magpagawas si Marcos og PNP Chief Lieutenant General Jose Melincio Nartates Jr. og matud pa usa ka direktiba nga mohatag og full access sa mga records. Nanawagan usab ang grupo sa paday aksyon sa International Criminal Court lakip na ang pagkumpirma sumala pa sa mga kaso batok kang kanhin Pangulong Rodrigo Duterte. 16 minutos nang nakalabay sa alas 6 ang attack na sa buntag mga kigsunan nagkaroon pagsubay na sa detalye sa tuang balitang internasyonal. Tulog ka tao ang patay, lagip na ang usa ka bata og 18 ang nasamdan sa mga pagpangatake sa Russia sa Kiev o capital city sa Ukraine. Gibutyag kung gikabutyag nga nagsugod sumala pang pagpangatake ginamit ang mga drone o gisundan sa missile strikes nga nakahatag sumala pag sunod sa mga buildings lakip na ang usa ka building sa gobyerno. Usa ka bagong giadat usab og usa ka batang babae ang namatay sa mga drone attacks samtang usa ka buntis nga babae ang gidala sa hospital og usa ka tigulang nga babae ang namatay sa usa ka bomb shelter sa Darnitsky district sa eastern nga bahin sa Kiev. Samtang giakusahan sa military administration sa Kiev ng Russia nga gituyo nini sa pagtarget ang mga sibilyan apan ugot kini nga gipanghimakak sa Moscow. Susama nga gipanghimakak sa duha nga target sila og matud pa mga sibilyan apan libuan na kini ka mga kinabuhi ang nawala sukad nga nagsugod ang maong guba. Mipahawa na sa iyang pwesto si Japan Prime Minister Shigeru Ishiba aron malikayan ang pagbahin-bahin sa iyang partido ang Liberal Democratic Party kon LDP. Si Ishiba ang nahimong Prime Minister kaniadtong Oktubre tuig 2024 o gipangunahan ang coalition tali sa LDP og komento. Sa iyang pagpangulo, pareho sa lower house ug upper house ang iyang coalition gumikan sa kasuko sa mga botante sa padayong pagtaas sa mga gasto sa nasod. Samtang ikatakda usab nga pagbotohan sa adlong Lunes, September 8 ang mga membro sa LDP aron magdesisyon kung mangandam sa usa ka extraordinary leadership election. Dugang pa niini, nakapokus usab ang posibilidad nga mapulihan si Ishiba sa usa ka pangulo nga makahatag og mas luag nga fiscal ug monetary policy. Dili pa lamang dugay natapos na ni Ishiba ang kasabutan sa Estados Unidos kung diin misaad ang Japan og $550 billion nga puhunan isip bugti sa pagpaubos sa taripa sa mga sakyanan sa Japan. Gipahayag ni US President Donald Trump nga posibleng daghan sa naibiling bihag sa Gaza ang posibleng makabsan na sa kinabuhi. Dugang gipahayag sa US President pipila sa mga bihag ang nakabsan na sa kinabuhi subay sa nasayran ini og
human bisan pa man padayon gyapon ang negosasyon sa Amerika sa Hamas o gisultihan usab nini ang Hamas nga nabuhian na ang tanang mga bihag apan kung dili buhian ang mga bihag mahimong lisod o dili maayo ang mahimong kahimtang. Sa pagkakaroon na nagpabilin pagyapon sa Gaza ang 47 ka mga bihag gikan sa 251 ka mga hostages sa Hamas sukad nga gisulong sa grupo ang Israel kanito nga Oktubre 7, 2023. Gipahayag sa Israel nga Israeli military nga adunay 25 na ang namatay sa mga nahibiling nga bihag o gipaningkamutan nga mapabalik ang ilahang patayng lawas. 20 minutos na nakalabay sa alas 6 taktos buntag mga kagsunan o karon pagsubay na usab sa detalye sa atong balitang espesyal. O sa Japanese fashion brand ay nga Jenny Fox ang nagmugna og istorya sa social media man kini nga nagpagawas og lahi nga hair accessory nga usa ka panty nga adunay nakadikit nga hair clip. Ang dili ordinaryong produkto nga panty ribbon bow ay nga gibaligya sa tulog ka kolor sa mahal nga presyo nga 17,600 yen o katugbang sa 6,800 pesos. Daganan dili makatuo nga usa ka ordinaryong underwear lamang mamahimong mabaligya isip mo sa ka fashion sa buhok. Dili kini ang unang higayon nga usa ka fashion brand ang nagpagawas og usa ka controversial nga produkto. Ang mga panty ribbon bow ang dugang sa listahan sa mga produkto ang misulay usab sa kahangturan unsa ang gikonsidera nga fashion. Balitang negosyo. Gipirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12252 nga nag-amyenda sa Investors Lease Act. Ubos sa nisgutang balaod, tugutan ang mga foreign investors nga magrenta og pribadong yuta sa Pilipinas ug hantod sa 99 katuig alang sa negosyo susama sa pabrika, planta, agro-industrial projects, turismo ug uban pang proyekto nga makatabang sa ekonomiya. Apan adunay mga kondisyon ang pagrenta og kinahanglang rehistrado ang investment sa usa ka government agency susama sa Board of Investments. Klaro nga gitas-on o gilapdon sa kontrata o kinahanglan masugdan dayon ang proyekto. Alang usab sa tourism projects, adunay puhunan nga dili moubos sa $5 million ang tugutan og 70% niini ang kinahanglan mapasulod sulod sa tulo ka tuig. Bilis sa piso batok sa langyaw nga salapi, US dollar 56 pesos and 91 centavos, Hong Kong dollar 7 pesos and 33 centavos, Singaporean dollar 44 pesos and 36 centavos, Saudi Arabian rial 15 pesos and 24 centavos, samtang sa euros 66 pesos and 65 centavos. Ang mga kantidad nakabase sa closing transaction sa Bangko Sentral ng Pilipinas o Bankers Association of the Philippines adlaw Biyernes. 23 minutos na nakalabay sa alas 6 taktos buntag mga kabombo karon pagsubay na usab sa detalye sa tong balitang sports. Gipasidunggan ni Carmelo Anthony Naismith Naismith Memorial Basketball Hall of Fame. Lakip ng basketball legends susama kan Dwight Howard, Sue Bird, Maya Moore ug Sylvia Fowles. Bisan pa man nga wala kini nag-champion sa NBA gikanayon ni Anthony yan nasayod kini sa ka-importante kamay ng danon sa iyang gikatampos sa mga nakalabay nga dula. Si Anthony Howard ang kabayan sa 2008 US Olympic Redeem Team nga nagdala og gold medal sa Beijing among niya napakya sa mga unang torneo. Miuban sila sa uban pa nga Hall of Famers nga miyembro usab sa team susama kang Kobe Bryant, Jason Kidd, Dwayne Wade o Chris Bosh. Alang sa balitang showbiz, gipaambit ni Ann Curtis ang mga litrato sa iyang Instagram gikan sa usa ka event sa luxury eyewear brand sa Seoul, South Korea. Kung diin naila niini ang British actress nga si Tilda Swinton ug si Karina sa K-pop girl group nga aespa. Kauban sa photodom ni Ann ang hulagway nila ni Swinton nga naila sa pelikulang The Chronicles of Narnia ug Doctor Strange, The Best Time. Ug samtang dili usab kini unang higayon nga aduna encounter si Ann sa mga Korean stars. Gumikan kay nakauban usab niini si Park Bo-gum sa world premiere sa The Good Boy sa Bangkok, Thailand. Mga kabombo,
atong balikan mga nakadaya usab nga uluhan sa mga balita karon nga buntag sa itong top story. Hugot balakang yang hugot nga gikontra sa ang matud pa spin gikan sa pipila ka mga kongresista. Balitang lokal, problema sa howling o kulang sa ekipo, nakapalangan sa pagkolekta og basura sa dakbayan. Balitang nasyonal, ibuan ka mga bar examination sa iyo nga naabot sa 14 ka mga local testing center sa tibuok nasod. Balitang internasyonal, bagong ipanganak na yakip sa tulo ka namatay sa pagpangatake sa Russia sa Ukraine. Balitang espesyal, panty gihimo nga mahalon nga hair accessory sa ustikid Japanese fashion brand. Balitang negosyo, gipirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Republic Act 12252 nga nag-amyenda sa Investors Lease Act. Balitang sports, Camilo Anthony o guban pang NBA o WNBA stars gipasidunggan sa 2025 Basketball Hall of Fame. Alang sa balitang showbiz, Ann Curtis spotted kauban sila Tilda Swinton o Karina sa Espa sa event sa Seoul. 24 minutos na nakalabay sa alas 6:03 buntag mga kigsunan mo kanang gilangkuban sa tawang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw karong Lunes pitsa 8 ni bulan sa Setyembre 2025. Alang usab sa tawang Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kigsunan na 108 days na lamang ay ang Pasko. Mga kabombo, nanukad usab gikan rin sa News Information Center sa Bombo Radio Davao. Kini ang inyong mga tigbalita. Kini si Bombo Bianca Cruz. Kiniusap si Bombo Limolduero alang sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ang blood donation o pag-donate sa dugo ang